Unya, padayon ta. No, na may mga pagbaldaw sahay. Okay. So, mao kadtong doctrine nga mo ay patinaw kanato sa panahon nga mawad-an tagana sa pagtuon sa pulong sa Dios, mawad-an ta sa atong pagbuylo, pagpadayon sa pagsibog sa unahan, muatras naman taniana. So, ingnon na lang nato nga kini nga tong pagkinabuhi ng Kristiyanon na sigon na muabanti ka ba o muatras. See? Sa diha nga magnegatibo ng tawan natin ganas pagtuon sa pulong sa Dios na usab mga tong mga pasiuna, our priorities then, that's the time nga ingnon ta nga wa na tay pause. Okay? Can you afford to be in that state? Mo ni ika-18, ika-19. Sa diha nga kita mahigawas sa pagkikambitay sa Dios once we become out of fellowship with God. We are just wasting our time. Naga-usik-usik lang yun ta sa atong kinabuhi. Naga-usik-usik kita sa atong panahon, sa atong kahigayunan, o sa atong katakos. We are just wasting our time, opportunity, and ability. O gawas pa niya na we are inviting kanang dapita. We are inviting the divine paddle. But pasabot ang pagkastigo sa Dios, pagpanton kanato. Atong giimbitar ba? Kunya ikaupat, sa diha nga kita mahigawas sa pag-imbitay sa Dios, we are out of fellowship. Nahimutang karnal. Sa diha nga nahimutang karnal, that is a very expensive na kahimtang. Expensive financially and spiritually. Expensive. Mo ito gidangat ni David itong naghimo na siya sa dagko nga mga kasalanan nga iyang nahimo. Ang iyang pagpanapaw o ang iyang pagbuno. You see? Mauna. He was financially bankrupt and spiritually bankrupt. Mauna nga bati niyang masakiton na siya. Wala na siya kadasig. Di na siya kasabot siya kagalingon. Umaupod na nga itong bation, ba? Kung mahimutang karnal. Ngano na karnal? Tungod kay kita migawas sa plano sa Dios. Migawas kita sa atong dapit nga puluyanan. Dapit nga giandam sa Dios nga atong puluyanan nga operational divine dynasty. Dinhi sa atong pangunahuna agyapon kana. Remember, ayaw na nikalimtig yun. Nga ang Kristohanong pagkinabuhi usa ka matang sa pangunahuna. It is a system of thinking, a mental attitude. You see? So, dili ni pagbati, way labot kini nga itong, of course, waman tamo, dili ni mo nga ayaw gamitan ang pagbati. Nindot kayo ng pagbati, basta gamito ni mo na nuntan sa pulong sa Dios. Mora na. Diha ang diferensya. Waman ta magdili nga, dili gamiton nga imong pagbati. Gamita. Anha mahimong kanindot o kalami sa imong pagbati sa diha nga imong nuntan ka na gamitan sa pulong sa Dios. Apan kung may pulong sa Dios, pagbati rin mo, you are in trouble. Dako yung nunta magusbat yun ang imong espirituhanong pagkinabuhi. Na mo ni ang gitun-an nato gikan sa pulong sa Dios, mga prinsipyo ni na narapod na nato ato ba ng tuuhan, dawaton o ato isalikway. We are free to choose. Mo na yung giingon nimo nga natay hingpit nga kagawasan. Okay? Unya, anto tas ika-20 mo na ni ang katapusan nato isgutan ning real keys of success in life. Ang number 20, always set your mind to your goal. Ang sabot. Kanunaya ang kanang
pahiluna sa imong panghuna-huna ngadto sa imong tumong sa imong goal. Kuan na gina kanang isil-sil na gina. Set your mind. Imong panghuna-huna itutok lang yun. Di imo ginang ipunting ra gyud sa imong tumong. Unsa man gyud ang atong tumong ingon nga mga Kristohanon? Spiritual maturity. Mao na ang atong tumong. This is the common goal. Sabta niya, the common goal of all believers is to reach spiritual maturity. Kaya unsa tong spiritual maturity? Mao toy kinatumyang ang nga atong ang nga buot sa Dios nga atong kanang makabuot. We can reach that kay mo lagi na ang dapit na sa capacity for life. Di pa ka gusto niya na nakay katako sa pagkinabuhi. Mana kung wa pa pulong sa Dios pa ka magtubo, wa kay katako sa pagkinabuhi. Usahay mo yung mo kasabot ni hong kinabuhi oy nagkaguliyang lani. Mura karambula lang. Amo na. Kasabot ka. Amo na. Ambot pasabot. Kaya man kay goal. Kung himuon ka na nimong maoy imog yung pagpunting nimo, pagtutok nimo, ang imog yung pasiyon ng pagtagad nga makabot nimo ng espirituhanong pagkahamtong din. Mao na. Ang iba na po kaon si pagi. Study, learn, and apply Bible doctrine every moment of every day. Matagutlo. Kaya nga itong Kristohanong kinabuhi, dili ni weekly o unsa, binuan dili. It's a moment by moment life. Kasabot ka? Moment by moment. Mao bitaw na kamo nga murag na ingnon ta na umol na gyud, murag na batasan na ninyo pag tuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Naara ba kay makabot ra ba nimo gyud nang imo na karong pag kanang dili kay pagbati, of course mubati ka kay tao man lang lagi ta. Mubati ka nga murag magahinam-hinam ka na. Uy, Bible study na pud mi. Na moabot ra ba na? Kung ikaw na positibo, apan kung magnegatibo ka, lahi na po ng istorya ha. Kasabot ka. Mao na nga padayon. Sa spiritual momentum, study, learn, and apply Bible doctrine. And this will result. Unsa man na. Resulta man sa imong sige, hala makanunayon ka, makugihon ka, kanang adlaw na gyud ka, nagatuon sa pulo sa Dios. Resulta nini, katakos sa pagkinabuhi, katakos sa paghigugma, katakos sa pagkalipay, katakos sa pagdawat o mga panalangin, bisan paganig mga kanang pagantos. Na kay katakos, nga mo antos. You see? Kay ang Diyos may naghatag nimo niya ng kaligon. Nya di pa kagusto niya na. Nakita nimo unsang kanindot sa kabubuton sa Dios. Kabubuton, toyo, plano sa Dios kining atong ipangisgutan. So, always set your mind to your goal, spiritual maturity. And that's how to glorify God. Kasabot ka? Mao na. Unsaon, mao ka ni paagi. Giandam po ni sa Dios sa kaniyang tungwapang tanan. Iyan ang giandam para sa atong kaayuhan. That's how to glorify God. Maura na ang paagi nga atong mahimaya ang Dios. Kay karon kung naana ka niya ng maong kahimtang, you are now a winner. Mananaog ka na nga magtotoo. Thus, ikaw, you are able, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, to think sa imong pag-unaw logically, rationally, and sensibly. See? Thus, you're able to make good and right decisions in life. So, nahimo ka na nga,
good decision maker. Ikaw ang unsa kalig-on solusyon sa nasod. Apan kung ikaw way pagtagad ni atong gipangtun-an, negatibo magyud ka, then unsay sangkuan nimo, mahimo ka rang unsa pildiro o unsa. Pildiro ka na kadiyot sa pildiro ka ra o unsa. Sa panahon nga ikaw mohimog desisyon ka na, mga desisyon na sayop dili maayo. O so we can say that you are a bad decision maker. So imbes ikaw mo ay kalig-on sa nasod, nahimo ka ng unsa. Ikaw ang suliran sa nasod. You are a problem manufacturer. Apan kung ikaw winner believer, mananaog nga magtotoo, you become a what? Problem solver. You become a solution to the problem of the country. But if you are negative, then the opposite. You are a problem manufacturer, problem producer sa nasod. Ikaw mahimong unsa. You are a liability rather than an asset. So, mao na. Pangutana, do you want to become a winner in life? The choice is all yours. Narna nimo. Magamputa. Ama na mo nga langit no, nagpasalamat kami kanimo nining higayon nga imong gigahin alang kanamo, giandam alang kanamo. Salamat o Dios sa imong pagpatinaw kanamo, sa imong mga pulong, mga una-una, your viewpoint nga angay namong angkunon nga aron kami mahimo gayon nga mananaog diha sa imong atubangan nga kini lamang ang paagi nga ikaw mahimaya. Salamat o Dios sa imong grasya. Bani kami sa imong pagbugbuwag nining adlaw, iway kami, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami dinhi pag-usab ugma aron kami makapadayon sa among spiritual momentum nining Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat nining tanang grasya o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong maluluwas. Amen.